Okay, kini real talk lang mga kaistorya kay ang akong kauban nga DJ. Grabe kay siya ka-impress sa Tanawa sa lagi to video. sa usa ka host, sa usa ka bag-uhay pa lang nga beauty pageant. No, grabe kayo, not only him, but ang tanan halos tanan tao, grabe kay siya mo host daw, maayo kay siya mo host. Pero you know what, mga kaistorya, sa akong own nga perspective, muna akong kaugalingon nga perspective sa good hosting, okay? Para sa ako, ang maayog yun nga host is kung naa kay co-host, dapat dili nimo kaunon. O to na ko, ang maayo nga host, dapat dili nimo dapat i-overshadow ang imong co-host. Dapat appeal gid sa permente. Dili nimo siya i-backdoor, dili nimo siya i-out of place. Maayo maka ka nga host, di ba? Kung maayo ka nga host, dapat kamong duha magbinatuhay mo sa conversation sa stage. Mo nang akong definition sa maayo nga host. Now, if you are a one-man player host, so dapat dili ka tagaag tandem. Di ba? Kung ikaw ang klase nga host nga one-man player ka, one-man team ka nga host, dili ka tagaag tandem. So still, kung maayo mga ikaw mo host, may kamo larlar, may kamo char-char, may kamo istorya, that's good. And then may kamo connect sa audience, so sama na sa mga good quality sa maayo nga host kanang may kanang makakonect ka sa audience, then kabalo ka mo timing sa imong punchline, like kung mag-joke ka makakatawa sila, pag nakay punchline mo react sila, well, that's good hosting. But naamanggoy klase sa host mga kaistorya nga dili maayo kung naa siya'y partner nga host. Ako ay di ko mo believe anang host ba, I'll tell you, dili ko mo believe anang host nga duha mo or tulo mo pero ikaw ang gapasikat diya sa stage nga imong angkunon tanan. No. Dili dapat. Dapat kung maayo gid ka nga host, katong duha nimo nga kauban, imo to silang apilon. Dapat dili lang ikaw ang makita sa limelight. Kamong tulo. Now, mo na challenge sa usa nga maayo nga host kung saon niya nga kamong tulo conversational mo sa stage or even sa mga radio shows or even sa mga TV shows, dapat conversational mo. Mauna para kang Papa RD na quality sa maayo nga host. Kapag ka ang host, no matter may kaysa mo in English, may kaysa mo blah blah chuchu, pero dili niya madala ang iyang co-host, instead na overshadow niya, gikaon niya, na backdoor, na out of place ang iyang co-host, di ko mo believe sa imo as a host. Dili ko mo believe sa imo.